Ako ang palangga ay nag-birthday gid taon siya. Salamat ni Lord. Ako ang palangga Dudong Asmatio. Happy birthday Dudong Asmatio. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday Dudong As. Wow. Gikusi. Wow. Koy. Grabe. Dan saya na. Pajimay sa iya matulungan mayo. Gi, maniho dong. Ay, yango-yango siya. Kasantag na mo ang Ay, among birthday boy, oh. Birthday nakasaya sa among birthday boy, ay. Si Dudong As Matthew. Parisan ko sa puhan. Lamin na na. Apa yango-yango? Ay, parisan sa sapo. Kaya pa nga pa. Tama ka ni Tana, birthday boy. Sayo dong. Sayo dong. Birthday boy, oh. Wow. Lingawas sa mga bata, oy. Oh, mali ako ang mga igagaw. Yaan. Oh, dahil pag pamangkin. Wow. Tagsar kita ni magka pundok-pundok. Kita jud karon. Ngayon kita sila. Masih ako nga nagsipido to, pati pagkaliwata gisayahang anak ko. Sana diskuha diri sa birthday Dudong ko. Asa ka? Akong mga anak ko. Si Dudong na ko pila to si JJ. Grabe may ni malayo. Oh, nasa? Grabe. Maya duduan ni samahan. Grabe diskuha na mo diri.
Alam mo, malinaw naman yung Laino, kasi ordinary